bisag nasakitan na, uli na yun na mo asa para sa atong duha. Di na mahigugma og pareha nimo nga magbinuang rasa gugma ko, nga ako seryoso kung dili man kita sa ulahi. Ug dawato na lang nawala na, ug di na po asa pa na magbalik tang duha. Hinay tang kalimtan ang gahapon nga naagian, kay imo man kong gibiyaan. Pertiyong nasakitan, di na musubot nga imo ra kong pasakitan, kay di yun makalimtan katong imong gipasakitan. Kay di ka makuntinto sa tao nga nagseryoso, ako na lang mulayo nimo. Mag-move on ako kung dili man kita sa ulahi. Ug dawato na lang nawala na, ug di na pud mo asa pa nga magbalik tang duha. Hinay tang kalimtan gahapon nga naagian, kay